pa yung trabaho mason. Wala. Wala pa man kuhan. Pero na-enjoy mo dito? Sa may mga ano, kasama na to, libre mo ako. Libre. Sa Qatar, libre. Pero sa kuhan, dili na libre. Pinapukaplo. Sa Riyadh. Ha? Pinapukaplo. Depende sa inyong kuhan, gitrabahoan. Kaya katong gitrabahoan ako last, one lang man. Fourth floor lang man. Mabura. Mall naman, mall. Mall lang, fourth floor lang. Nya katong kuan wala ko ma-assign atong 22 story, wala ko ma-assign dito. Kaya tinadaraga ng patay. Naabot mo 65 dito. Ano ko ate? Ako mapa-assign dito kaya dagan nang namatay. Ang kasagaran patay dito sa katong elevator. Dito. Pangit lagi to. Tama. Tamang ko ka nang mapahawd-hawd yun. Kanagay katkato ko dito sir. Lagi report ko ninyo. Una-una na ko kataas na. Paano? Safety belt. Bitay ka na. Nagikan dito sa mga bakal-bakal. Lugan ka. Di ka mahagbong, pero mahulugan ka. Sa to sa Qatar, pati ka buinasa na mo ito. Ang gilan dyan mo ito ba? Igo lang may nituyo. Hulog itong di 20. Ikan si babaw, asa po alam yun. Wala, mo po pagtuyog na mo. Dito pag yun may nagmasas to nga. Ya kay, pwede man ka dito mag-helper-helper lang. Hindi ka mag-mason. Ay, kamo lang mason, dami helper. Patanaw, daga pa kayong helper. Tighapot, alam lang. Kapoy po kay mason. Ay, may pay, mag-helper. Yalahay man po tighakot sa kuhan. Dagan man tikuha sa masa. Dahil po itong hakot-hakot lang. Hakot na siya. Di 20 dito, pwede na kakuhan. 12 lang kabok, 15. Adlaw na na. 15 kabok lang. Basta ito, di 20. Tirahan lang yun. Wapo po kayo pagkatira. 20 mapati mamukata. Ya, ang di 20 kang ilang kuhan kay 35 kilos. Ang di 20 nila. Huwag bangag. Nalagi ni mo ba sa kidakok na kay braso? Kanang idam nila nga dili mabuhat. Wala, gahit kayo. Anay mo kuhan, pero gamay na. Ay mamaw dili ka. Gamay? Alingaw ang buko dito, boss. Nagtawag dito, pila ka po, dam dre. Ano, di 20? Daman na kag di 20, tawagan dito, deliver, hiyag burak. Hawa ano mo diya, kami na may tigko ka. Yan po. Kag may nakay gamit. Yaman may problema magmabuak. Na may hati-hati. Na may half-half. Napag 1/4. Gamit yun sa tanan. Gamit mo tanan. Di lang para diri kung idam ni mo. Sulay ko dito, ako itig. Burot dyan mo ang kuhan. Ako itig-year ka na. Diri lagi, anaon lagi na itong hulublak. Tapos ano, duha ko mo. Ano man? Nagbok man. Dito kay labi na wapay sweldo, ilabay na mo. Di ba yun nabuak? Ay, abot ano no? Ito guys, sa bakon mo ni Madre. Ano man yun? Dito, anaon na mo. Amo yung ihulog. Shit! Sorry sa danahan kong lang. Yung yun magbuak ka mo. Hindi, gamoy yung dami siya. Meron kayo. Sulit kayo. Ha? Sulit dito po ba? Sulit kayo eh. Yang sulit nila katod yung sinaw bitong nga ulit. Dili kay Gaspangon. Katolikon kayo. Pero Gaspangon dili kayo. Ano mo Buhos na siguro. Bago man. Sino man, buhos na. Siguro ko. Bago mo kayo halog mo. Di na. Yan, napoy ko ano. Piran. Napoy. Halublak nga. Pila to ka kilo. Tagkas kayo ba? Sinulakan. Para sa gawas mo to? Kita ko ano. Halublak mo. Ang dalan ba? Ay, ano naman? Mura man siya rectangle. Bricks, mas dara na. Tagpo kayo, kanang kilo, 40 kilos. Sabok. Ang ganig lang to. Kuwan mo sa dalan. Dalan. O kanang mura bitaw. Nasa ana ba sting.
Bricks daw. Di ano buka. Taga dire bricks. Nya nagtaot ya dayungan. May gumitanan no. May bangal. Di ko na naon nila ko no. Dagko kayong ko. So, tagduha ka tawo mo sa. Makugon lagi para ma-plaster. Iya. Dugay kay maero kay tag-isa, dugay kay maman. Ano, grabe pahulay ba? Okay na trabaho. Dili man gud dito magdali. Basta kay natalo lang grabe kay ka ano matik-atik. Basta nagtrabaho, wala pa ay lagi di mo trabaho. Oh, gusto lang kay Wala ka dito. asa man ang kanto rin. Pero kailangan kung na kay body, mangin ka manangit lang mangin. Okay. Kaya pang balik ni ano lalo kung diyan sa. Parang sa katsibat ro kay init kayo. Sino to ka dito CR dito ka mo lain. Yung malipay ba itong helper? Oo, kasi trabaho. Sige ka na, kunyanin. Di pa pwede doon mo mawala. Isa ka paano mo, isa ka mason, isa ka helper. Dili pwede itong mason o helper. Saka mason lagi isa. Isa ka karpentero, isa po ka helper. Okay. Ang karpentero, naging partner po. Oo, partner. Bisang electrician, plumber, naging body. Dire kay ilang bulan na lang. Kuan, tulog pa gamitin sa helper. Ha? Tulog pa rin yung tabangan ni mason. Tulog ka mason, isa ka helper. Lugi kayo. Tulog yan eh. Dito kay... Ay, inyong pagkag... Ya usahay pag yun dito, boss. Kanang daghan kayong nangabot, mga pag-uot. Isa ka mason, tagduha na. Usahay pa dito, tulo. Tinagahan na nagtapok ng gana na ito. Wala may laing mabutangan, nagaghan ka nangabot. Daw, nandun ka pa ito ko. Basta ka na na yung mga baguhay. Ya, na-request na ko, ako ma-request man ko. Ano sa'yo mo? Nepal, Bibli Nepal, helper. Bukaan ang Nepal. Mga Nepal eh. Dahil sa India, Pakistan. Ulan kayo. Bulan. Ulan kayo. Nga, nugo ka, pati na kayong balik. Nakulan, mato, pero malabon, malabuan mo ba na itong katabulan, hindi mo po. Siyempre, ang ako ba nga, nanatay agi, para taas kita relax. Ako nyo na kaya... O, pag agi, di lingkod, pisip-pisip na lang, ano ba? Ay, limit ba nga? Naman tayo, kapas ang kuhan nga, makakuha lang mo anay mga kuhan ka linya. O, Limit kayo naman nga. Bakit Limit. mabaw na? lipay na po kayo imuhang kurman, engineer. Mabaw na, wapay 4. Ya, kada saka na, grabing sukat na ko, para inikabot sa konsultant. Maintain yun to. Check yung ka permit, pag ano, uy, very good. Biyaan kayo, basagot. Biyaan ka. Ay, nakatanga. Wala eh. Abalo nang gudsa sa... Git ka may boss? Ay, pagbasa mo. Trabaho ko dito, boss. Di ko magbasa. Kana di ko manipay na trabaho. Ako, kibuling yun, inisa ka sa boss. Di mo kumukuha. Os gamay, boss. Dili man kumukuha. Kanang malimpyo. Tagamay. Wala ito, gingan sa pagbinas na. Ganda sa dunia nung Ha? sakit di ba? Sa iyo po kayo mata dito ay. Mahana na po ka. Amana juga. Pero lahi gyud pugos juga. Pugos juga bis na kapoy ka, pugos ka. Meeting ka ulit time. Ya, overtime ka. Ako di mo ko mapil overtime. Depende sa Di mo ko mapil kay ang hilot mag Ah, hilot na lagod ako pag income kasi overtime. sa time and from. Okay lang sa mga kuwan. Mga patas na. Ikaw mag-good time. Okay raman kay ilista raman overtime, di ka mapil uli. Wala po sana yun. Wala man. Ngayon ba mamugos labi na kanang kita nilang maayos kang trabaho? Ano lagi ara
reklamo juga sa. Rason juga niya. Kaya mamili man po sila. Labi na kanang ginanagi trabaho ko nga tuan. Apoy mo overtime nga, di manilihig lang, ano na. Malimpyo lang, ano lang overtime ito. Dinalian. O napoy dinalian. Kuha dahil ito. Pero pagkabot sweldo, katuan tamel, overtime, kanadlaw pa. Yang duty of yung ka Biyernes, ang Biyernes dito, Domingo na. Wala na duty, with pay na. Pero kung ma-duty ka, na kay Mana ni mo sweldo? dili, 30 days. 30 days, 40 mil. O, kusog ka mag-time. Kusog ka mag-time ha. Nga, pati ng Domingo mo duty juga. Ganangin ko mo. Umida, ganangin mo overtime ba? Nga pagmaman, Kaya wala kong may trabaho ng overtime. o wala. Wala ka andito, kung di ka mo trabaho with pay, pili ka. Mo trabaho ka, o pwede na ka matulog, o sorry, with pay naman to. Okay, ayun na ka. Wala yun. Automatic yun na siya. Automatic, overtime na na. Ano yun na time? Isang rest day man na, kanan man away trabaho. Ka ng Domingo, Biyernes, Biyernes, Domingo na dito. Adlaw na sa Muslim. adlaw na sa mundo. So wala trabaho. With pay na semua. Pero kung matrabaho ka, nakasakit. Plus na po. Amo plus, dunga to. Oo. Kuwan. Plusan to imo na kay adlaw. Plus imong ni-duty ka. Ang Domingo mo duty ka kuan lang. Utob lang alas 12. 6 hours lang. 6 hours lang. Mo na nasa overtime na to. Diyan sa kuwan, Manila. Holiday na na siya. Ano mo 6 hours? Kanang ay kanang plus half day lang. Oh, at dito, alas 3 man. Stress. Kasi ka lang. Stress, hindi na. Dito alas 12 holiday. Wapo. Yawa pa kay nagbantay. Oo, wala na eh. Walay foreman, walay engineer. Wala na eh. Kamura na bahala. Kaya Ikaw lang magalit sa ngayon. Amora man tayo ko nang. kaya ka man yan. Amora basta sa rapi agi. Yawa man po yung nangyayang mag Update naman to. Di man po na-duty yung mga foreman. Hindi lang ng duty. Asam. Okay. So, kasi ka ng format dito, mga Pilipino. Halo. Ano? Pero gusto na ko foreman, dili Pinoy. Kaya, Di ko ganang Pinoy. Pinoy, kuwan na. Kuhan kayo. Mura magkag di Pinoy, mag-ana ba, manugo, mura magkag. Pinaisip pa. Di man yun, mura nakasuko, magkadali, matasar nga. Kuhan man eh. Naglaw ko na eh. Nadlaw na dagot. Okay, paspasan na mo ni pagkagyo ka dapat ito. Ang makahuman rin, libre snack, anak man ka nakasagaran nito. Na overtime niya plus overtime hours. Kuwan yun ang Pinoy mo. Papil ba? Papapil man ito. Mura po lang amo ba? Pero pag kuhan na ko dito, hilot ko, pinangga kaya ko dito. Sige lang, kung overtime to, kaya ko ko. Kung ko trabaho, Overtime sa trabaho. wala. Overtime. Patawag mo ko sa kan, hilot-hilot at lang mga madag ko ng inglo. Ano ko, overtime na ko, ano? Time na. Wala ko sa pel. Okay, kaya yun. Ha? Okay, kaya. Wala na ko sa pel. Sir, ano? Sabi na ka manawag sa mga timekeeper, ka manager. Siya nag-hold sa, what? Wala na kayo masunod. Oo. Isa mga engineer, sir, itawag mo sa kuhan. Timekeeper ko na, mga ko na, give idea. Tama na yan. Wala. Wala na kami trabaho. No problem. Hindi ka din. Full day, kapag sa overtime. Pero nang hilot, ra. Sir, tawag mo. Nangid ko sa foreman, engineer. Okay. Go. Alam na ko bago. Muli ko. Hindi na ka mabalik dito. Hindi na, di man po ko pabalikon sa India. Tulog na dito, tulog. Pag maghilot, tulog na ko, stand up. Oh, then, should. Oh, then, Nagabok anak mo. Sa? Nagabok mo anak. Tulog? Puro laki. Ha? Puro laki. May na ito yun.
plaster, kasi mo plaster dre, pag mahuman na, pwede na matulog. Tanawon na yung kaya ba gani? Pila ka buhok? Unong katao? Unong katao. Ang plaster. Unong pagkabukilper. Nag-hilper. Ya, snack, nga po na yung panghatag pagkaon. Basta kung gantay, mana, nga pa-plaster, ganit ka lang. Tako ko kayo. Pag mahuman na niya na, kung saan oras sa tuwog. Basta kapag kaugma, inigabot sa mga kuhan, na. Boylohan, awa, pakaabot alas 12. Wala, plaster. Sanabot magkanan. Zaman, okay. Sa milker ng mga, napais na. Buboylo ka, tulog na po. Libyuhan na, libyuhan po. Tulog na. Sabot man, sir. Okay? Ini okay. Anak na yung India. Umot lang yung mga Pinay sa India Palestine. Okay, this one, last. Parang no. This one. How many people? How many? Recruit man siya. 6 mason. Kita lang Pinoy, hindi mo. Say mason. Naman, kaya lagi ni pre. Mamatay ang kuwan. Ha? Dos. Labay-labay na. Ya pagkahuman bagod na, umra pa na. Ya pagkabot o kuan 15 days, dukduko na sa konsultant. 15 days. Tok X. Tok X. Balbagod pa. Ramay ito ka na. Dili pod. Kato lang murag bungol. Ang ana nagmatilyo. Siya man ito. Ya iya pagka helper at DX. Uli bangon ko. Ay, ganito. Dili ko ano lang. Silsilon lang. Ya plasteron na puto kay di man pwede ikuan kay hurot ako kung damage. Dili siya hot doon kay Tako kay hurot do kay time. Ya madamay itong gahi kayo. Ramay. Kahit na ito kayo. Kahit naman kayo to. Kahit naman siya. Magamit ang jackhammer kung ang poste yun para na nangamali. Umanatanan og taon, i-plaster na, i-backjob na. Bukog to. Kami rin ito. Ay, nga po, overtime na. Ugma pa na kuno, ay overtime doon. With pay na siya. Pagmahuman ninyo ni, 100 real, libre pa init, overtime. Paawag nyo ni tanan. Dala nyo na, pati nyo na. Oo na na, tanan. Good. Pag abot sa kuhan, wala na. Wala. I-release na to ang kuhan. Pag abot sa ugma na ang bayan. Dami ang bayan. Mana? Tama po yung mga kuhan ito, bang overtime po nga kanang na bako. Tanang ka mga hakot, tanang hakot. Office rin. Nalimto rin ba? Limpyo siya pag ugma. Lahat naman po yung trabaho. Wag ito na sir. Okay. 100 real. Tungaan niyo to. Yan napagin overtime. Napagin pa mainit. Dili nila naon. Tarting no kayo mahuman. Maugma. Di pa na mahuman. Kaya alam din na style yun. Anong style no? Ito ka mo dali. Wala na po rin, no? Ang dadong ng bintay. Titan, tulog ko na to ka. Yeah. Hindi na kaya rin mo. Ang linog. Mabuto. Hindi yan, sabihan ko eh. Makto. Linog. Okay lang yung kuwan, guys. Pagtahan ng laki. Ay, wala dyan eh. Wala, 59 million na. Dero yung overtime rin ba? Di mo ano? Di ito yung dagdag murag dagpulsun kayo no? Man, sekarang na din mo time, buhos. Sorry. Buhos dito. Mas dako ang buhos dito. Dili Ang yung buhos dito. Dako kayo. Murag bilang ka laparan yun. Labi na babaw. Ano yung flooring yung sakop na. Dili pa na rooftop. Gawin pa lang. Pagka na. Bungan, hindi na tanan. Ginaway motor na. Uhurot yun na siya. Pag mahuman siya, dako kay bonus eh. Dako kay bonus. Ilang katao? Paano po na? Listar po na. Kinsa matabangan eh. Ilang katao mo kasi ka?
hurot lagi ka naghulbot kay kana. Bisang unsa pa kang trabante, saka lang ka dito asis. Halag ka ganana nagpalitan na kilit-kilit. O ang isa tiguan. Hulog kay picture lang. May picture. Hindi, may gana din yung nagbaho ko dito tayo. Wala, may kaon. Dito magilog ay. Apil kung overtime di. Saka may kwarta. Yeah, up. Wala pa mabot ang buhos, break time. Wala pa manabot ang truck. Break time, dapat naghanap ang init. Mamon, nasopring na itong tag 2.5 ka na. Pagguman, relax man kay 1 hour ang relax. Tulog na po, tulog ka na. Yan, Manila yun. Good time yan. Ito na buntag. Untuk nyo. Kung gusto ka bumalik, ikan yung luman. Ka na Makati niya. Robinson. Paspas mo ang trabante sa abroad. Kusog na mo laog. Anak. Kusog ang laog. Gusto mong laog, pero huwag ka na laog ka rin na. Tulugan pa. Na pag ana, wala pa mahuman, no kalas. Wala bang gama na buyluhan dyan, nagbaon dyan na tanon. Pinoy din na. Ay, good time, tago pa. Pinagkaraan na. Asa lang Nandun sa kuwan ko, grabe overtime na mo sa Saudi. Niya ang konsultant di Pinoy. Nag-time in na, time in. Kusog kayo mo anak, pag paspasin yung trabaho, bisang balik lang ang trabaho. Snack daw, hindi ko man snack. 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 Snack, grabe pa snack. Baka na. Soft drinks, gugpahan, pero lami, magkaya ito gasto, biya tayo, no? Kumuha na, nakana ka na, libre ba? Ha? Libre na yung Libre, magaling kaon na to. Kaya labi na kanang sa katapusan dyan. Kanang tagswildo na. Ano Grabe. yung pagkaon na? Pakaon, ay, grabe pakaon ng engineer. Juan, ang tawag ka na ka ng mga chicken biryani, bitaw ka kung kadungog ka na. Isang tagsa ka order. Pila ka group na niya. Sa isa ka, kuhan, tulo ka tao, isa na ka-order. Kaghanan lagi. Tao na rin, sukten na. Bagay ko nang pa. Sweldo na, sweldo. Ay po, sweldo sila. 120,000 lang ba? 150. Engineer. Pero mga panday, mga kuwan, Kuhan lang, labing taas na ng kuhan. Kung kusok mo doon, 40. Taas na kayo na. Pero pugihan na kayo na. Pero sa normal lang yun, mga 20, 25, normal na. Na, kanang di ka mo overtime, ulit yung kag... Anong rila, lain, magay 2 years pa ba yan, no? Nadusok yung kila yun. O yun di ka kabutong, dinusok 2 years. Kaya napalyar ka. palyar. Tao, rapid ano, ya. O ya ka lang, kalinturahan ka rin sige. Ya, di magkakalinturahan, kaya kulang magtulog. Mga din. Nangulay mo alas 9. Sakaran yung mga anak, tulog. Kulang magtulog. Kusok ang kaon, okay man. Pero ang saan man mo kaon, huwag itulog. Luya na tayo. Luyo eh. Sa testing, mag-ano po nga. Good time. Overtime ya. O di, ang overtime rin ba dyan? Isa ko, magkaon. Naman tayo kaon, pre. Sir, kaon, okay. Pero ang imong tulog, Ay, mayo kayo ni mga good time mo. Ito, wala kami dyan. Tulog sa luwa na niya. bro, mabigil na. Bigit siya kay kamay Bulan ko ba Magbigil lagi, ana lagi, basta kay absent. Hospital lang mo ba na? Ikaw, bahala. Wala di dyan. Ay, ganyan doon siya ang trabaho. Asa naman ito nagtanaw ulit eh? Good time ko ito sa Manila kay Ako, pag mo overtime ito. Paano simana? Racing. Ako eh. Bilang bulan na pila pa bulan sa simana. Pat. No. Racing. Say pinaka hindi ko magdomingo. Pero lahi lang ang trabaho rin, no? Lahi. Ha? Unsi ka, unsi mil. Pinaka ko na. Dagit-dagit na, unsi mil. Simana. Overtime.
Kalimot, hindi ko kalimot mo, overtime eh. Labi na yung mga alauna na. Dili ko. Alauna na, kadlaon. Oo. Ala, nangatog namin sa pusa siminto eh. Tumba juga. Uy, ada Foreman. Eh, kaysa kita Sir. mga Pero nanay trabaho, sir. buhos nagahian. Nanay, Sila kay nanguli man. uy, ano man? Nanguli kay kalista pa din. Dapat dahil hindi ang kalista niya. Nanguli kay nakatulog niya. Ano ni balik? Na, Sibat ba? Kung ano to, suspende. Bakay lagi. Sinaga ka ng mixer na mo. Mixer na gaya na kaya ng kauma. oh, gaya mo na. Buntagan. Gaya na kaya eh. Na, hindi, baka tong mixer dre, boss. Maura gyapon boss nga kanang bago sa makasulod, i-check pa na. Oh, check ya. Kanang naay mo ra og imbudo. Oh, nang bodo. Imbudo na, di ba? Sulod sa imbudo. Oh, Nyaman, birahon. Kanya sukaton. sukat. Mulaglag ba dili? Uy, naugman. Napo eh. Katag man ang kuan. Pero pa na sulod sa kuhan nga ng marag bakal gani. Bakal na hulmahan Ulmahan. niya. Doon to tubig. O ilonod. Drop. O, nagya po na. Testing na sa isa ka mixer. O, tester na. Oh, pagtisa na. Ilan man to kay kaugma, muprak man to. Kuhan. Ni kuha to muprak. Dito kay naay kuan sa boss. Ang katong kuan itanggalon. Ya paipitan. Kita na mo yan. Ipiton tong semento. Minto gani. Kung sa klaseng buak bagyod o so, ang dagan dito basta kay nagagan masuko dito delivery kay ning ana di man pasudlon. Nya naunlod man. Unlod pateng humukan eh. Di nya number na number ang kuan. Delivery nga unsa tong nambira nga dahay og humok ang buhos. Pero palero na magmata ka, may number yapon. O kanang ayo tong lata kayo ha. Isa din eh kanang kuan jud. May lang og buhos nga flooring. Pwede lata-lata. Pampasar. Lawgan gyapon la boss. Oh, kanang Lawgan nila sa sulod. May kalusot yan. Para dili mo uli. Oh. Paano na. Nao mo to hawa ko. Bagsak mo na. Uli ang truck. Tawagan na lang kuan, may manawag yun. Tawagan sa sunod. Ang konsultan pa lang. Sino na yun? Paano na? Check na na tanan ha? Live yan na kumpanya di-deliver no. Lang balik siya. Boss, hindi gawa to. Saan na to? Labay mo to. Kaya katisting ko na, katigsalod ko. Tigsalod. Oh. Namotibaan kan sa salod lang. Overtime na. Kapuya. Ako'y nang ikamulik-liho, gatin mo ka. Tulog mo ka. Pag wala pa delivery, tulog. Dugay mo kayo mabot. Kanang Dugay kayo. Layo mga kwan. Layo man, no? Hmm. Ang kapoy magsunod. Kanang Tila. Kanang lagi may buka lagi na. Sige, tapa. Dapat doon daw kang mamang dito daw pagbuman ng Kaya dili daw, dili mo nakakaon, magtapok na rito, kanang displano, pagbuhos ng flooring. Kahit kayo. Ingon man porma na, ano daw, kanang pasinaw na diretso. Matabang na pasinaw, pila rami. Google time, 8 rami. Ya, kalapad ano, flooringan. Ako kayo. Kung kayo, ay, ibuhos mo ito tanan. Ala, hindi ka ka, ama. Buntod na rin, buntod. Saan mo na yung porman? Sige, ipatag na lang. Balag, kambras-kambras. Kambras. Paano na? Ano bila? Lisod ay overtime ko lang ang tao. Dahil na tayo. Alam, ganito. Ang nindad yung overtime ka patrighanak. Ang kanan, daggan. Mas na lang. Mas daghan pa ang tao kaysa sa semento. Ang buhos. Oo. Kanang, Ya, voluntaryo na nito negro. Nagunit atong kon. Oo, kanang nagugunit ba? Atong gunit ba? Tubo. Isay na ko. Kung kauban. Bukasan boss, ta negro. Nga negro. Nagulaw sa Bruno Tyson. Kuhan, kay payat manigunit. Love you, boy. Malapyo ko eh. Sabi ko, Usay gani, magduha gani. oo. Nang, tapong na ito. Okay, kaya na maigid mo. Maipod siya mo. Ano ba? Bunlot ba no? Bunlot ba? Kaya na may driver po. Pasaan niya, pagpasa ng Usay, makasapan pa driver. Pagdali, magiging gusto ko eh. hindi kayo.
Amin kita na. Tagbaw mo ko na bahala. Ada di kay ko bahala mo dia sir, bahala di ko ni masulduan sir. Lemon, para ko to kinasangit. Among ko na to. Ay lang ilibin sa kanang siding. Ah. Panitsa na yun, ay lang patubo nga, kay binakbakay nyo na. Ah, tama na yun, tama. Yan na na. Yun, tama na, boss. Yan na. Man, oh, sige, punta ka, tama. Pero ang enjoy jud boss para og na dili lang mo sa Pilipinas. Ang enjoy dito kana jong buwan. Bernis. Ah, ganun Kay ka. manggawas man ang pagkabas. Libre na anto sa syudad. Ah, Padulog pabalik libre bus. Ah, siguro. Ano gusto ka mosuroy? Ana bus dito. What the? Kaya nagkas bus. Atog syudad ba mga mo ala ko. Palengke. Malingki ka ba? Ako ang hilot ako. Sige rin. Okay. Ay, eskwela, may massage ko dito. Wala, pinangayo ni boss, pinutukon sa dili. Ah, Pangayo ko yung ginuho ni. Ano ko, wala ko eskwela. Dagan po kung natabangan mga, nabing klaseng sakit. Binagka ng walay findings, doktor. Kaya mga kalakaw, katabang ko na. Ano ko, maraming nito. Ito lang yung tuwan ako. Wala, singot uga. Kaya mo lang di agwanta. Nga ka na bitong, Yan na. kanang singot, pasagdan ni mo. Tapok na. No, mabot ang time yun, ana, basta kayo. Marala ko yung balikan. Matinuntan naman tawag. Kaya naghana na dito, kaya ano pang trabaho, bitag yung patanggaraa. Ba, lang, muna di ko hero. Magtiras mo yun. Ano ko itong pakitang gilas juga? Trabaho lang, pero ayaw lang. Murag. Tawar ka no? Kaya ko ito ipakyaw ba times ko. Times, dala puring. Kasi gusto ko duty pa man kayo. Yun eh. Tira na ito Domingo. Pahuman mo ito. Oh. Ang banyan ko yun eh. Dito Manila. Lababo. Ano nagsuring. Okay, bangon ta boss. Nahihiyok na. Dretel. Kung ganun ka mainom ron, inom isa kalaksan ni para biogisic. Sana. O kalaksan ni para biogisic ha? Oo, wala na. Sabay ni mo na ha? Ayaw pagpasa ka ron ha? Karoon ako may kaligo. Ba? Uyo ka na sinupuga oy. Mulay may tao ano ba? Karoon You na. dirty Sabi shit. nga na ba? Kana OFW na Singapore. Kaya ito ganun. Kana Ah, ba na? Ah, mga pa na. Ang hinot na. Dire. Ah, dali. Paghilot na mga 2 days, wala ka na nag-Singapore. Nahilot sa sadaan. Ngiri! Ngiri! Pero sa Diyos sila, lang mga 2 years, di sila mahilot na po. Dili na siya na po yun. Sa Matanaw. Yanara! Yanara! Sawa dito. Naging kumawal, 5 years na. Oh, 4 years na. Hilot siya kapatid ng kapuyan ng OFW. Oh, Kaupo ano yun. na. Sawa na po daw kabukli ni Butayan. Yung sa Ay, lang ang imong amo maayo. Ano na kayo? Eh, murag komportable ka. Yanara! Dagdagan yung pildo. Pinado ka ito. You just have! Trabaho ka niya. Duble na yung trabaho niya. Pwede dagdag pildo. Murag samot ka kapoy ba? Hindi na lang You kuhan eh. break it! You bought it! Dito kay Asawa na ko. pagka alauna, lista na natin sa overtime. Kaya alas 3, manguli naman. Tik na 5 years siguro isa ng Alas amon. 3, manguli. Alas alauna, lista. Para ko, di ko palista. Di ko muli sir, kasi kitaklawas. Lista kayo overtime. Overtime to. Lista mo to, kaya di ko sa mga kwan ba? Hmm. Masipiyat ang kwan. Eh, lista man to siya, kaya naman ko to siya kwan. Kani? Naman ko siya incentive. Sintip na. Incentive niyang pagkaon. Mahay balaan. Pinakamal. Malaan sila ko buo. Pag man, wala ay, may masurbe. Ya,
Silak dok-dok. Teng, teng, teng. Semua. Wala ito. May trabaho ka? Wala ito kanino ito. Okay man, sildo nung ito, kaya di nga makuhaan. Ha? Pundo ito tanan ba, ni sildo nung gunit mo na. Lo. Ang halos po sa mga trabahante dito, kaya mga ATM, iprinda man. Ako, makasulay ko ara. Prindang ATM. ATM ang sweldo dito. TM, bangko-bangko. So, Oh. maprinda mo na yung 10,000. 20. Maprinda man ang kuhan, kaya pagkapot ko sa sweldo, ang Ah, hatag sa imo ha, pila na lang po. Di man kakaprindag, di may hatag. Murag, kuhan man, 5% pound. 500, ano. Kada, Dito kaya ang kuhan. Ang 100, 110. oh. 100 real, kambyo agad 10. Dito sa mga, Pila dito ang skalibo? Sa kalibo, 110 yapon. 1-1. 1-1. Oh. Pero, dili Parang na. 5-6 ba no? Oh. Dili man na mapul. Diba, kuha kang 5,000. 3 gig na. Okay na boss, mamayo na ka. Jesus, may maayo na na. Just jacket pants, jacket. Ayan guys, sumana ko Gilot guys. Thank you for watching my YouTube channel. This is Eric Gilot of Vigo City. Bye bye, love you guys. Salamat